Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikpaminawa na ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabig na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rose, 21 anyos, nagpuyo sa Tuburan, Cebu, ug naa kasamtangan sa syudad sa Sugbo kay nanrabaho. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa dihang misud ko pagkakatabang. Aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghitabo. Oh, manarbaho ka sa syudad, Rose? Unta ma, kada kong musugot ka. Ay, tigil ko mo sugot, ana. Kinsa man intay kailan nimo didto? Simba ko kung sa'y mahitabo nimo. Kinsa may duulan nimo didto, Rose? Mama, uy na, mas virgin good. Kana ato sa lingan ba? Miuli man siya din kay ang amiga siyang amo nangita kuno katabang. Ay nga, nung muadto pa mangyud ka didto. Ma, mag-usa na katuig nga wanas papa. Unya dili ikalimod nga bisag unsaon nato paning kamot in his bukid. Kuwangon gyud gihapon kaayo tungod kay daghan ming managsuon. Unya, ikaw ra ang may klarong kita. Pero maulag ki, dili gyud gihapon paigo natong tanan. Nireklamo na ka. Wa mong gud ko mo reklamo, ma. Ang ako lang ba, gusto kong magkatabang sa tong sitwasyon. Ay, Rose. Ma, sige na good. Sugti na lang ko, please. Maayo gani day, kanisugot si mama ni mo, no? Na, pertisan akong pamugos. Uy, aron lang mo sukot. Buutan kang akong mga amo, day. Ay, wabayasad ko kay baw, day. Basta kay gitugon raman sad ko sa akong amo kung naakadayo ko'y kaila, dado na lang gid nako dito ditso. Ay, may untag buutan sila, uy. Ang imong buhaton dinhi, laba, luto, maghugas sa plato, maglimpyos bay. Basta, all around ka dinhi. Kasabot. Oo, ma'am. Unya, kaya nimo. Kaya kay ma'am, uy. Anad bang kay ko anikod sa among bukid, ma'am? Maayo kun mauna. Pero timan iha, dili ko gusto og damak, hugawan. Oo, ma'am. Ay, kapihasas po din mo nilang, ma'am. Di man sad mada kung tingbon laglaba. Kabisan ka ni duha pa lang kaadlaw ikan ka nakapanglaba. Dagka naman sad kay bulingon. Pero dili ko ang ngayang reklamo. Kay trabaho man eh. Nanginahanglan ng takwarta. Rose! Uy, nagsagit man si ma'am. Adtoon ako, be. Usa man yung pagkapiluan sa mga sinina? Ha? Ngano day, ma'am? O sigano? Dili man na mao. Ha? Us ba na? Karon dayon! Sige, ma'am. Ay, salamat. Nakahigda na kitaan ko. Kapuyarong adlaw, eh. Oh, Ros! Ros? ang amo man ron akong laki. Nga naman ka, ha? Kuya? Nakay tuyo? Kuan ba? Pahuway na ka? Oh, unta, kuya. Ngano di ay maisugo ka? Pwede, dili lang una ka matug. Namula ko mga barkada god. Nya, mag-inom eh. Sugoon tatigag, palitog imno nun. Oh, sige, kuya. Di pa gikuliya mo pa eh. Kita niyo eh. Nagkadukay ko nilis akong gitrabahoan. Nagkawa masiklarong akong pahuway. Hapit man na nagkadagapi mag-inom ni akong amo nga lalaki bispa. Kuyog ang iyang mga barkada. Tukay na ba kayo mahuman? Ting trabaho, ting klase para ba ugma. Makamata ka ko sa'yo, ani. Recorded by X Thunder Gaming.
Sa tinuod lang, midaot gid ko tungod sa way klarong pahuway. Miabot ko sa punto nga, wa kayo ko'y ganang mukaon. Unya, magpanlipong na ko. Huwag ko makaagwanta og misultig yudayon ko sa kong among babae. Og usahay, madunggan ako silang mag-away sa kong among lalaki. Sa laing bahin, makaingon po ko usahay nga, usa sa nakaingon po sa akong kakapoy, maong akong among babae. Tungod kay grabe, cute kay siya kakutihan. Magyaw-yaw na dayon siya kung makakita lang siya usa ka strand sa buhok na sa sawg. Gusto siya nga hipuson dayon ang mga nagkatag. Unya, Maayo kay nakalugay kag pakiglaag na ko ron. Day, nidaot lagi ka. mabitaw day. Sure ka? Kaya pa nimo? Pauli na lang, uy. Kaya na nako day, uy. Ayog ka pala ka. O, di ba magpa-check up lang ka, Day? Ha? Ano man? Aron la, pagsiguro ba sa imong panlawas? Okay ray lagi ko. Pahuway ramang guy kuwang nako. Nahala sige ay, ikaw good. Naunsan man ning umor ako eh. Mag-usan naman ni kapuan. Mawalag duha ka adlaw niya ako man. Mabalik ra sa dayon. Jeje! Na, gitawag na sad ko ni mama. Adoon ako. Tanawa ko no be. Sakto ra ba ni pagka-arrange? Okay naman, ma'am. Giusap na sad lagi nimong pagka-arrange sa sala, ma'am. Di ba sa miaging adlaw pa man ka nag-rearrange ani? Ingon ni ini gyud ko basta dili ko makontento sa akong pananaw. Mao ba, ma'am? Parehas ini karon. Dili na sad ko ganahan. Ibalik na lang nato siya sa iyang unang porma. Dali be, tabangi ko. Sige, ma'am. Unsa man ning amo na akong babae, uy. Di man ako masabtan ng iyang lihok. Limpya daw hikutada tuod kayo siya, pero mura magdili na sa normal tan-awon. Di man siya mahimutang. Oh, naay may kawas nga. Dugo sa kong ilong paghatsing na ako. Magkuha og tapo. Kinuo ko. Gisunggo ko. Ano man ni? Nakuyawan jud ko sa akong kaugalingon sa dihang kalit lang kong gisunggo sa akong paghatching. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, wa ko'y klarong pahuway, ug wa sab kaayo ko'y ganang mukaon, hinungdan nga midaot ko. Posible ka nga stress lang ni, ug wa ra ko'y angayang kabalakan? Ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo, nakuyawan gid kay ko. Stress lang ka ni o posible nga anemic ko. Angay ba nga magpa-check up kog doktor? Aron pagsiguro? Ikatulong pangutana, ang akong amo, grabe kahikotada, limpyada kaayo, pero kadugayan, dili naman normal sa akong pananaw. Nag-post ko ani sa usa ka group sa Facebook, ug dunay nag-ingon nga posibleng dunay OCD ang akong amo, o baka ha, obsessive compulsive disorder. Unsa man na siya? Normal ra na o dili? Ikaw pa to katapusan, kining gipamati na ko ron. Kinahanglan na bagit ko dayong magpa-check up o doon na ba mo ika-advise nga tambal? Nga pwede una na kong imnon, samtang nag-obserbar pa ko sa ungkaw galingon, unya di lang sa ko magpa-check up. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Rose.
Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, nani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Kung nga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran. Official writers page o dito sa buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini. Don't count the days. Make the days count. Don't count the days, make the days count. Dili ko no basihan unsa matang kadaguyunan buhi aning kalibutana kunili unsa may atong nahimo samtang buhi pataning kalibutana kay magsigil lang tag maritis ipabantay mamantay sa mga silingan sa may nahimo nato for the improvement of humanity. Ay na nagbuhat abay di man na mada ni man nakamatay nimo. Of course, wa kay mada nakamatay nimo kay sigurado na ba kay sapatos or sinina nakamatay nimo kay ay mga daghang sirkunstansya nga may nana. Pero kinahanglan nga naapod tingali tay mabilin nga improvement sa humanity. Katong nangamatay sa unang mga panahon ug pa di mag-imbento aning mga suga, aning mga sakyanan, kining mga eroplano, adili ta mo enjoy pud karon, no? So, ingon na lagi na. Okay, so ang atong magtatampo karon lawa si Rose. Si Rose, 21 years old, taga Tuburan, Cebu. Punto medikal ang problema ni Rose. Kabahin kini sa gipamati niya. Sulod siya pagkakatabang. Sulod siya pagkakatabang. Okay, una pangutana ni Rose. Wala ko klarong pahuway o wala sad ako kaayo ko ganang mukaon. Hinungdan nga ni daot ko. Posible ka nga stress lang ni o wala ra ko'y angay kabalakan. Bisag kinsa nga way kaon-kaon na Rose, madaot yod. Ha? Kung na-stress ka dahil sa mga trabaho, basi multitasking tingali ka, katabang ka, at the same time, ikaw may malingki, sa ikaw ay hardinera, sa ikaw may mga laba, dili na uban mago mga dagkong balay lain na mga laba, lain na mariglas mga garden, mga tanom, lain na mga luto. Pero kung ikaw rang usa diha, multitasking ka, may stress ka, wala di pagay ka mukaon, siyempre mabala ka tananay multi-deteriorate ang imong kahimtang o posible nga masakit ka, ha? Ayun nagbalag busy panahon sa pating kaon lang yun bisag wa kay nindot ka sudan, ha? Bisag rice and sudan gamay na carbohydrates o protein o whatever kuha nimo. Kaduhang pangutana, sa dihang kalit ko ni posible nga anemic ko, angay ba magpa-check up ko doktor alang sa akong pagsiguro. Pwede ka magpa-tanaw og ENT kung air nose and throat. Pwede sa kag sa may buhaton nimo kanang magpa-check up bisag din sa nga doktor, no? Mo tan-aw dia. Mo anemic ba ka? Masutan na to na pinagi sa pag-hemoglobin count nimo. Kung balikon kining anemia basihan ani hemoglobin count. Normal 12-14 ana mga babae ubos-ubos aris mga G's 12 rather lalaki bahingon na 14 to 16 mga mga figures, no? Ang maunang kung anemic ka na you may rich iron rich food, no? Pinaka common nga ko sa anemia is iron deficiency anemia. Kuha na to na sa itong pagkaon. So sunod nga pangutana, ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo nakuyawan ko or rather man yun, isunggo ka meaning naining buto nga mga kuan sa mong ilong, alarming na siya, ha? Katulong pangutana, ang akong amo grabe ka sanay hikutado og limpyada pero kadugayan dili naman normal sa akong pagtanaw. Nagpost ko ani sa usa ka group sa Facebook ug doon na ngayong ingon nga posibleng dunay OCD akong amo o obsessive compulsive disorder. Unsa man ni siya? Normal ra ni kining obsessive compulsive traits, hindi normal na siya. Pero kung obsessive-compulsive disorder na gani, kana siya, alarming na siya, makakaroon sa mamahimong disorder na siya. Kung ang imong pagka-perfectionist, makapakapikto na sa imong activities of daily living. Usa ni siya kakuan, kining type of personality, ha? Karong hapon gani or
Karong taon-taon mag-lecture ko diya sa Prince Hotel about mga ingon aning mga personality disorders. Ha? Ako ang speaker sa mga real estate broker diri sa Sugbo. Karon ta sa Prince Hotel, no? Maayo siguro, di po ka makasugyot, no? Pero kung perfectionist siya, o niya sobra na po kaayo, mahog ni siya, obsessive compulsive personality disorder. Naani siya sa among diagnosis sa psychology ug psychiatry, no? Ikaw pa to katapusan, kining gipamati na ko ron, kinanglan nako ba kung dayong magpa-check up, uduna may ka-advise nga tambal nga pwede na akong mainom samtang mag-obserba pa ko sa akong kaugalingon, unya dili lang sab ko magpa-check up, mas maigog magpa-check up kay ang kini magong atong panglihok-lihok magdepende po na sa atong physical conditioning, sa atong especially sa atong blood, no? Bisag routine lang CBC or hemolysis histology exam na kay makuhang daghang mga kasayuran. So taga-asar to ni siya, taga Tuburan. May mga Bistil family diya sa Tuburan, no? Akong partner sa Tines, mga tabo-tabo family day, no? Diyang dapita, no? Daghang mga maayo mong Tines diyang dapita sa Tuburan. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa itong programa sa Armen, taas katagriting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Armen. Daghang salamat o maayong